ancestral domain. Ako di ay si Judisa Melendez. So, ang produkto nga among nahimo kay Kibuwa Indigenous Adlay. Usani siya ka indigenous agri-base or food processing enterprise. Dayon, ang Kibuwa Indigenous Adlay grade ni siya nga among gipackaging. So, Adlay nga gikan sa mga indigenous farmers sulod sa among ancestral domain. Ma'am, pwede niyo mo makastorya kung giunsa ninyo pagsugod or ngano nakakam up mo ani nga mga produkto? Ang Kibuwa Indigenous Adlay nagsugod sa among ancestral domain. Ang Adlay sa una pagid nga tanong ug pagkaon sa among mga katigulangan. Ug hangtod karon wala gyud kini nawala sa among kultura ug among panginabuhian. Kini adunay own variety sa adlay nga gitawag namo og Kibuwa nga ginatanong sa among mga indigenous farmers sukad pa sa una. Sa una naami buyers nga pang Manila apan tungod sa kadaghan sa nagtanong og adlay niundang sila og palit. Kini dako kay epekto sa mga farmers kay daghan ang mga na-harvest nga wala mahalin. Tungod sa among kalisod, among nakita nga naagihapoy gagmay nga mga kapalit og adlay nga ug among mahuna-hunaan nga kami na lang mismo ang process sa adlay aron makabawi ni bisag ginagmay sa among mga tanom nga adlay. Kumusta man ang naabot sa inyong business, ma'am? So pag-undang sa among major buyer daghang gyud adlay nga na wala mahalin. So, tungod sa kakulangan sa kapital o kagamitan o kanang wala pa may kabalo sa pag-process o pag-marketing. So, tungod ato, murag nahimo siya nga challenge para kanamo o kanang nakakuan mi nga sa among pagprosigido, murag na-achieve namo nga nakahulam ni og galingan sa Department of Agriculture Region 10 aron ma-process namo ang among adlay. Then, ubang po sa ilang tabang ugiya nakamugna mi og maayong pagaling o pagpackaging. Dayon, nakakaton mi sa online selling, social media marketing o nakapadala na mi sa Cagayan, Davao, Manila o sa Los Baños. O naapod mi gina-display sa NMAC LRC sa Dalwangan. Sa panahon sa kalisod or struggle, nagkuha mi og kusog sa among grupo sulod sa ancestral domain. Nag-focus mi online selling og direct buyers. Og nagpadayon kay daghan day gihapon ang mga health conscious nga gakaon og adlay ug among nakita sa among mga nang-agian nga kalisod nga naay opportunity nga makabaligya mi og makamoto nga namugna day namo ang Kibuwa Indigenous Adlay. Unsa ang nakapadayon sa inyong negosyo hangtod karon? Ang nakapadayon namo hangtod karon mao ang kultura ug kasaysayan sa adlay. Tinguha nga mapadayon ug maila ang Kibuwa Indigenous Adlay. Pagtabang sa indigenous farmers ug suporta gikan sa DA ug sa among mga buyers. Og daghan pa gid mi pwede mabuhat sa adlay ug mao gid ni ang among tinguha nga mas makabalo pa. Dili lang kutob sa galing nga adlay, kung dili gusto namo nga makadiscovery og lain-laing produkto gikan niini aron makita pa og daghan nga mga buyers ug mas daghan pang farmers ang matabangan. Unsa man imong tambag o habilin sa mga bag-o nga negosyante? Kuan kanang dili kalimtan ang kultura o gigikanan. Ang problema pwedeng mahimong opportunity o magsugod gihapon bisang ginagmay basta magpadayon lang. Padayon sa pagkat-on o pagpatsyada sa produkto, negosyo nga nag-ila sa ancestral domain o kultura.